Epektibo sukad niadtong Sabado, Mayo 28, 2022, ang striktong pagpatuman sa liquor ban dinhi sa Davao City. Sa interview sa Aramen Davao kang Police Colonel Alberto Lupas, Davao City Police Office City Director, subay kini sa mando ni incoming Davao City Mayor Sebastian Baste Duterte sa City Ordinance 004-13 Series of 2013 kun Liquor Ban Ordinance of Davao City, gidili ang pagkonsum og mga ilimnon sa pampublikong lugar gikan alauna sa kadlawon kutob alas 8 sa buntag. Gimanduan ni Lupas ang tanang station commanders nga hugtan ang pagmonitor ug pagbantay sa mga bars, resto bars ug tanang mga establishmentong gapamaligyang mga ilimnon. Kahinumduman ni atong Mayo 25, 2022 sa usa ka bar sa may Ecoland. Ni ulbo ang kasamok batok grupo sa customers ug mga empleyado. Ug nagkabangi ang isig ka kampo human mibalibad ug bayad sa multa nga 1,000 pesos as per establishment rule. Tungod ang usa sa mga customers misuka sa establishment. Nagpahimangno karon si Lupas sa tanang mga bar owners nga motuman sa ordinansa aron dili kini mag-atubang og silot. I-inform natin yung ating mga bar owners to abide by the rules, no? Para hindi sila magka-problema. Talagang i-charge namin sila sa sobriety ordinance natin for violation or some other violation, some other city ordinance na we have. Like yung liquor ban, talagang i-charge natin sila dyan kung sakaling hindi sila susunod. Kasi ang reason yan, bakit in-implement yan, according to our incoming mayor, kasi marami na nag-aabuso. Pinagbigyan na nga sila. Yes, sir. Ayun, nag-aaway na sila dyan sa mga bars dahil they already go beyond the way hours. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko, Radyoman Aimee Genita, Tatak RMN.